Subay sa nagsigabot nga Pasko, sagad sa mga tao, busy sa ilang pag-decorate sa ilang mga panimay. Samtang pipila usab ka mga establishmento ang nag-decorate sa ilang mga opisina. Sama na lang ni ining pinalahi nga Christmas Village nga ang konsepto sa usa ka joyful mystery sa Rosario nga gibida sa usa ka seminaryo. Ani ang report. Sa pagsugod sa Advento, gibuksan usab ang usa ka Christmas Village sa San Carlos Seminary College. Lahi man sa kasagaran apan haom sa pagtuong Kristohanon nga mao ang misteryo sa kalipay sa pagkatao sa manunubos nga si Jesus. Gitawag kini nga Rosary Christmas Village din makita ang mga edipisyo sa Balaang Yuta nga nagtagik sa sugilanon sa pagtubos. Gikan sa pagsamko ni Maria ngadto na sa pagkahimugso ni Jesus sa pasungan. Hangtod na sa paglutos o pagpamatay sa mga bata base sa sugo ni Herodes. Pagkagiw na ngadto sa Ehipto sa Sagrada Familia. Hangtod na sa pagpresentar sa manunubos sa templo. Open ni siya to the general public, part ni siya sa itong pagdani sa mga tao nga muduaw sa seminaryo. Doon na tayo mga complimentary services, doon na tayo misa di galyo. Ang Christmas Village ginama sa styrofoam nga gipurmang mga balay sa kanhiayng panahon o gibutangan usab sa miniature nga mga tao. Samtang gipakita sab sa mga seminarista ang ilang katako sa pagkanta ug pagsayaw. Patilaw kini sa konsyerto nga ipahigayon sa mga pari nining Pasko. Nining Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo nung simanahuna sa atong concert nga gipahigayon diri sa seminaryo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.